Hello mga ka-foodmate! Finally, amo yung naabtan si ate nga namaligya og saang diri sa kilid sa Marina Mall, Lapu-Lapu City, Cebu. Nibiyahe lang ni sa akong kuyo gikan pa sa Konsolasyon aron lamang matilawan ang lamian og presko nga saang ni ate. Pag-abot namo sa maong lugar, amo dayon siyang gipangita ug natimingan jud namo nga maupag yun ang iyang pag-abot ug pagsugod og display sa iyang baligya nga mga saang. Kami gyud ang una nga mga customer ni ate nga naghinam-hinam nga makatilaw sa maong talagsaon nga pagkaon. Gikan pa daw kini sa isla sa Olango og fresh from the sea. Mapalit kini sa presyo nga tag 25 pesos ang usa kung dagko-dagko og 2 for 25 pesos ang gagmay. Magsugod og display si ate sa iyang baligya mga alas 4 sa hapon hangtod sa mahurot ang iyang baligya. Lami kaayo ang mga saang hilabi na og imo kining butangan og suka nga hot and spicy. Sa kalamay niini, 7 ka buok ang nahurot sa akong kuyog og ako pud ubay-ubay pud ang akong nagkaon. Daghan na gyud og mga suki nga magbalik-balik ni ate tungod kay satisfying gyud sa kalami ang iyang mga saang. Busa, unsa pa man inyong gipaabot, daliwin na ang usa sa mga garbo nga pagkaon gikan sa kadagatan sa Cebu. Daghang salamat og hinaot nga kamo food. Mag-enjoy! Bajing ko rin. Buat 5 ako.